Please stay tuned for these express headlines. Mayong hapon, gikan sa Salakot News Center ug niana ang Express Headlines region-wide karong orasa. Lalaki nga ginaalegar nga adunay diferensya sa panghunahuna nabangga samtang nagtabok sa dalan sa Bacolod. Nabanggaan ang usa ka lalaki nga wala pa mailhi og padayon nga gipaambit sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital human sa usa ka aksidente nga nahitabo sa atubangan sa saludad sa barangay Mandalagan sa Dakbayan sa Bacolod mga alas 5 sa buntag niadtong Biyernes. Base sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office, ang van nga gimaneho ni alias Larry, 48 anyos, residente sa proper Kaliling sa Dakbayan sa Kawayan, probinsya sa Negros Occidental. Sa investigasyon, nasayran nga nagpadulong gikan sa amihanan paingon sa habagatan ang van sa dihang aksidenteng nabanggaan niini. Ang lalaki nga ginaaligar adunay na diferensya sa panghunahuna samtang nagtabok sa dalan. Tungod niini, nakaangkon ang biktima og nagkalain-laing samad sa iyahang lawas. Sumala sa kapulisan, ang biktima nagsulob lamang og shorts og walay sapot sa taas nga bahin sa iyahang lawas. Adunay usab kini mga tato sa nagkalailaing bahin sa iyahang lawas o gituohang nasa legal na nga edad. Samtang niini, ang driver anaa karon sa custodial facility sa Police Station 3 aron atubangon ang hustong legal nga proseso o disposisyon. Samtang Ascenso SK 2026, ikaunom nga Provincial Business Caravan, malampusong gitapos. Malampusong gitapos niadtong Hulyo 24 ning tuiga, ang Ascenso SK 2026, the 6th Provincial Business Caravan, human sa tulo ka adlaw nga serye sa mga seminar, pagbansay o training o nagkalaing-laing mga programa nga nagtumong sa pagpalig-on sa sektor sa micro, small and medium enterprises o kon MSMEs sa probinsya. Usa sa mga gipasiugda sa katapusang adlaw sa kalihukan mao ang agribusiness investment opportunities, kung asa gihatagan ang mga partisipante og bililhong impormasyon bahin sa mga oportunidad sa pamuhunan sa mga prioridad nga sektor sa agrikultura sa rehiyon. Gitasig usab ang mga mag-uuma, MSMEs o mga nagtinguha, mga mahimong negosyante sa pagsuhid sa mga oportunidad sa agribusiness, pagdugang sa ilang produksyon o pagpalig-on sa ilang kompetisyon sa merkado. Naghimo usab ang Department of Information and Communications Technology o kon DICT sa Sultan Kudarat og mga orientation bahin sa Cyber Security Orientation for MSMEs, AI for Digital Novice for MSMEs ug eGov Super App Orientation. Aron mahatagan ang mga partisipante og mahinumdanon na kahibalo sa cybersecurity, digital innovation, artificial intelligence ug mga digital nga serbisyo sa gobyerno nga makatabang sa pagpalambo sa ilang operasyon sa negosyo. Aniya usab ang mga financing partner sa Ascenso SK kung asa ang mga representante sa Land Bank of the Philippines o kon Land Bank, China Bank, Producers Bank o Small Business Corporation o kon SB Corporation. Pakigbahin sa ilang mga programa o produktong pinansyal aron matabangan ang mga MSMEs sa pagpalambo o pagpalapad sa ilang mga negosyo. Di pa si dunggan usab sa maong programa ang mga coffee growers, coffee makers, cocoa makers o ang ubang mga lokal nga produkto sa probinsya isig pag-ila sa ilang dakong kontribusyon sa padayon sa pag-uswag sa industriya sa kape ug uban pang lokal nga industriya sa probinsya sa Sultan Kudarat. Sa kinatibukan, nabuhat na kini og malampuson ang tulo ka adlaw nga kalihukan nga naghatag og kahibalo, kahanas ug inspirasyon sa mga kasamtangang negosyante ug sa mga nagtinguha pa lamang nga mosulod sa kalibutan sa negosyo. Ang tema sa karaban karong tuiga mao ang Navigating the Shift, Building Resilient and Future-Ready MSMEs. At
At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako sa Apolinario 30 Dignadi si Valencia ug kini ang Salakot Online Broadcasting Network.